Busy ang mga tao dito. Busy. Kaya ang dirty kitchen always open. Kasi laging busy magagawa ng pagkain. Kaya perfect talaga yung dirty kitchen. Oh my gosh. Haraman to, ito guwapa oh, kini oh. Kini oh, number 1 guwapa oh. Oo, nangayo na ang yuta. Tingali ni. Ha? Gitawag ko? Unsa man toy? Oh, nahulog na. Apa mo sa gubutang nyo? Palasa mo natin. Ada rapor. Sudah diru, stek. Abrihan ang putan na ito dito. Nandito ka nun eh. Nandiyarin man na. Murungan eh, tinaanan naman. Nagsam-sam na siya oh. Ano na siya? Agad, sisarado man agad. Dito, sakit. Na, yun. Ah, matang na din na siya sa laom? Ha? Siya diri ang in charge sa kanang kakanin. Lagi ginawa ko. Kapit mayo, lahat ka ba ya? Meron ipit sana kaya ako. Nala kayo ba sa bunsoy? Je, anong kwan?
day. Day, taganing gamay day. Baso. Dito sa igba. Na, kunin nga itong baso. O, tama na. Dali, diri kaon. Luto, inday. Ngari lang, ha? Oh, Supay ko natin. Matahok na doon. pansit, pansit. Ayaw ka, hang. Ato ka lang inya. Sige, ma'am. Sa pante. Ako putaran tanan. Gagmay lang, toy. Toy, wak man mo dito, toy, sa kuan, toy. Makaluoy man mo diha. Nga nung wala magkati. Buka ka lang dito, day, ha? Wala pa. Tanawa ni ang kanin ko. Pagkapuno, gihatag sa kong igsuon. Huy, wa man ni mahalin. Wa man ni butang diha. Hala.
you can